RMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awe. Ano ba dahil siyang kaagi ka ron, Merkening? Sa kababaeng itaga, si Rio Esmenia, Zamboanga del Norte. Ang ito magkatampo, nagtasangan nga, Jessica. I love you, Jess. Oh, Justin. O na'y tinuod, Jess. Nagagusto ko ni mo. O ginaot nga, dawaton mo nga kagugma. Kuan, Justin. Mahimo ba ako sa muna una-una ng imong gisulti? Oh, okay na, Jess. Andam kong mapaabot hangtod kanus ako maluin ako. Nag-unsa man to si Justin din eh. Ma. Nabayag to ni mo? Oma. Uy, unya, imong gisugot. Wa pa, uy. Oh, ano wa man? Di ka ganahan, Justin? Okay naman si Justin pa. Buotan man siya. Uy, kung naa kay gusto, ay napanto sa ang tao. Kung wa kay gusto, oh, balibari. Gusto mo po sila si mama o papa ni Muday? Kung may gusto ka ni Justin, sakta. O wa, aw balibara ni mo. Ang tinuod ay no, ganahan mo ko ni Justin. Pero mahadlok lang kit ko. Sure, oy. O sige, ganahan ka, pero mahadlok ka. Daga na magugunahibaw, anday nga, pasakit na sa mga lalaki ang mga babae. O mahadlok ko, day nga, mahitabo na nako. Ay sus, ni mo, day. Ano raman ang kinabuhi? Swerte-swerte, ramana. Wata mahibaw, nga magmalipayon, di ay kauban ni Justin. Kumusta naman itong akong giingon ni mo, Jess? Kuan, Justin. Ay, dugay-dugay na magigit ko nga. Nga, nanguyab ko ni mo. Papagigit ka, maluoy na ko. Naluoy man. Pero mahadlok lang ko. Ha? Unsa may imong gikadlokan? Kay kung sugton, di ka, basigin mo lang kong pasakitan. Ayaw ka bala ka, Jessica. Kung sugton lang ko ni mo, akong isaad nga, magmalipayon ka upan ako. Oh. Sige na, sugton ako ba? Basta ha, ayaw biyagi ko pasakit eh. Ulag eh. Promise. Promise. Unya, uyab na ta? Oo, Justin. Ako na kang isugod. Yes! Salamat, Jess. Salamat kayo. Oh, kung mau na, magminyo na mo. Papasad, uy. What's your menu, good? Uyab naman ka mo si Justin, di? Pag-menu na mo. Wow, paha. Menu na yun? Dili pwede uyab-uyab lang una. Ang ako ba, gusto na sa kong makakitag-apo. Happy first month, Jess. Dali ara, uy. Mura naman ang buha. O saan naman yung kabuha, no? Sa kata nagka-uyab? Lagi? Gusto kayo mudagan ang panahon, no? Ano? Ha? Asa man ta? Suru-suru lang ko ta. Kaon-kaon. Mag-celebrate sa ta ba? Atong i-enjoy ang atong life samtang uyab pa ta. Ikon maminyo na unya ta. Puhon. Na, mag-liso na ta og suru-suro kay naanam tayo mga anak. Ha? Mga anak? Gusto na ko nga kung maminyo ta puhon. Mga anak ta og usa ka dosina. Unsa? Uy, bahala ka diha, uy. Bitaw, joke ra, uy. Okay na ko, bisag. May duhata ka, anak. Ah, tana. Manuroy na ta. Nalingaw ka ba sa tong lakaw? Lingaw ka, ayaw ko, uy. Busog po agad ka, ikaw sa tong kikaon. Mayaw, hinuon. Mamauli ka, tana. Basig nangita na ito sa mama o papa na ako. Sige. Uy, just hinuon sa man ko. Muram ko nalipong, Jess. Tungo tingali ni sa kainit. Pagtarong, uy. Lagi. Kakuyak po naman ko. Justin! Ah,
Kumusta naman ka? Okay na ko. Maayo ay noon. Ay, kadiyo tragod. Anong nanood na tatinis lodge? Ang init mungod ka ayo. Gusto kong makapaway. Pag-aksa ko ni Mami. Justin, imo kong giilad, no? Ha? Unsa giilad? Pasakit-sakit kasi imong o, aron imo ko madatin hino. Tungkaan. Bitaw eh. Ati ka to na ako eh. Wamugod ko malipong. Taan pagit ko. Noon, dili unya ka mukuyo kun ako kong dadun din eh. Mung nangita kong bagi, aron madati ka din eh. Ikaw pagaraan kit mo uy. Justin, giyakan ko ni mo. I love you, Jessica. Justin. Pasakti ko sa kong buhatan. Pasakti ko. Pero Justin, dili pa ko andam. Ayaw ka bala ka. Dili ka pasaktan. Ayaw lang kong sa kung gustong buhatan ni mo. Jessica. Justin. Uwa man ko itong hairong buwana. Nagkulbaan ko inita. Magpalit ko pregnancy test. Kinuo ko positive. Mabdus ko. Ginahanglang may bawain si Justin. Mayo in hiwan kumaw ka na. Justin, nalipay ka ng mabdus ko? Oo. Kayo may umabot at ang anak. Uniyon sa unman iniron. Ayaw ka bala ka. Mga tubang kus imong mga ginikanan. Oh, wala may mahimo ini kay bidhan ng deka, Jessica. Gauna-unagin mo, no? Mao. Justin, maoy. Ayaw ko bala ka. Mga sawabit ako ninyo. O niya, kanus amo magpakasal? Sa labing daling panahon pa. Asawa ta naging kaday. Salamat dong, ha? Salamat sa unsa. Sa imong pagpakasal na ko, abi na kong imo lang kong pinuangan. Dili na mahitabo dai ini. Kay mahal ta kayo ka. Ug ang umaabot na tong anak. Salamat do. Aray. Aray, dong. Oh. Ay. Dai, dong, dong sakit kayo akong tiyan. Ha? Uy, busing mga anak na ka dai. Oh, dali. Ako lang ang dadun sa ospital. Binira si Inday dong, be. Kaya ako din ang patot yun. Muta sa mong baby. Binira si Inday dong, be. Kaya ako din ang patot yun. Ay na sige, kiss-kiss di ha. Kaya maliit na kasi matrabaho. Baby, alis kang mama ha. Kay mula ka upas papa. Day, salamat ay ha. Kompleto na gida nga itong pamilya. Kay nanak, anak. Salamat sa imong pagmahal na ko, dong. Og ingon man sa atong anak. Hinaot unta nga dili ka mausab, dong. Dili na may tabo, dahi. Kay mahal kita mo. Dong, kaon na, dong. Nakaluto na ko. Mayo gani kay. Wa magbisyo ang maldita gani, ha. Ano man ka? Nga nag-uol mo kayo ng naong ni mo. Day. May problema ka? Bahin sa trabaho rin. Ha? Ano man? Natangtang kasi yung trabaho? Wa man dahi. Oo niya. Anong guol mo kinang naong ni mo? Ibalhin ko. I-assign ko sa kong boss dito sa Cebu. Unsa? Sa ato pa?
kadarga na mo? Lagi. Maunay akong gikagulan day. Kay mingawin ko ninyo. Labi na gids tong anak. Libalibad unta ka doon. Na, subot ang akong buhos eh. Kay kuwang og tao dito. Sige na lang tumuoy. Huwag matay mahimu, anak. Trabaho man na. Maulagi day. Unya, kanus aman ka mularka? Basig ugma tingali. Pag-amping ba dito doon, ha? Uday, ug ikaw sa ba? Pag-amping, ug ampingi nga itong anak. Dong, kumusta man ka di, ha? Okay ra, day. Si Inday, day. Kumusta naman? Nia, kusag na kayo mo katawa. Uy, mo ba? Ay, gimingaw na hinulturin niya, da. Basig magbinuang ka di, ha? Uy, kili ginto ang may tabo, day. Hindi ka na may tabo kay mahal kita mo. Hmm? Salamat, Dong. Pila naman ang kasimana nagkalabay. Huwag na mag-ibanawag si Justine ako. Uli akong tawagan ako. Hindi rin makontak ang iyong number. Inuun sa man ka siya. Pagsusi, oy Jessica. Masigusay na hitabo sa ibang bana. Nagulbaan, bitaw ko, ma. Kadili na gin makontak ang iyong number. Ako sa'y bantay ang bata, be. Pangutahan na dito siyang mga kauban sa una. Basig may nasahiran sila bahin ni Justin. Ako, Conchis, kining... Sultihin na lang, good ko. Sultihin kumigo kung may nasahiran ka ba bahin ni Justin. Kung nga nang wala siya manawag na ako o dili na po makontak ang iyong number. Luoy mo sa makaayo kung hindi ka may bawa ni Jis. Ang tinuod, gikan pa kong Cebu o nakita may Justin dito. Oo niya, kumusta man siya? May gikatipon man siyang babae ito sa Cebu. Unsa? Migo, mahimo pa ako binuangi. Sakit ang akumidya, ha? O ako magkumidya ni mo, Jis. Tinood akong isulti ni mo nga may gikatipon lang alay babae si Justin. Kinuo ko. Mauday nga wala siya manawag na ko. Kaya may gigatipo na dahil siya nga lain. Ganun imo man yung ibuhat na ko, Justin. Ganun imo man kong ipasakitan. Ganun man. Ako, wak ko magdahom. Sa paglarga ni Justin sa Cebu, iabadaiming kalimtan. Kanimo, Justin, kung naminaw ka man karon, and ako na ang atong anak, ug nagpaabot mi sa imong pagbalik. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taugalan ko niyo sa pangan nga Lynn. 30 anyos, taga Leyte, gyud ko. Apan, kasamtangang niya magpuyo karon sa Cebu. Doon ako'y kaipon og may 5 ka mga anak. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon karon uban sa akong mga anak. Kay may bag-o na manggol kong kaipon karon og dili ang amahan sa akong mga anak. Aron gyud ining hisabtan, sugdon ko dihang kami pa sa amahan ng akong mga anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Kanus aman ta ning kamot og ato ini Joey oy. Hangtod kanus aman ta magsigig salig sa imong mga ginikanan? Ay ngano ba magsigig ka magreklamo analin? Nga wa man tatapsag di sa akong mga ginikanan. Mao ganing naikog nako sa imong mga ginikanan. Nauwaw nako nga sigil lang tagsalig nila. Pangita sa dugtarong trabaho oy. Lima na ba yun ang atong anak? Da sa anak ko sa pagkadalaga. Unya, sige lang gihapon tagsalig nila. Ha, sambaan ni mo, oy. Unya, napagyayo ako. Nwa na tayo gikaon. Joey! Ay, mao ba di ay? Ingunan na din yung sitwasyon ni Joey. Ay, maulagi, Merz, oy. Di ko magsilbi aning klasihas pa mo yun. Nga halos dili nagay ko kapalit o kaugalingon kong napkin. Kay why kita si Joey. Ang ihatag sa mga ginikanan na tabang, igo-igo lang nako alang sa mga bata. O kasagaran, magkuwang yun.
Maong, ako nalay mo adjust, nga dili ako mukaon. Kay ipalabi na lang nako sa mga bata. Kay uaw na kaayong magsigig sa lig nila. Uy, ayos mag-ingon ano nga din ang sa kamukaon. Diba, Sid? Magkunsa nang imo mga anak niya si Bakob. Kung sa mihitabo ni mo, limang biyan ang kabuok. Pero tayong palagol. Niabot ang upad mo ng anak ninyong Joey. Kay di mo nang iyang kamagwangan ni mo. Pero natingahan ko ba? Kung nga nung hangtod ron, huwag ba diyan mapakasal? Na, kung sa man tayo amung igasto o pakasal, Merce, uy, na naglisod gani may kaon. O kung sa pasad, mayrasad, uy, nga wasad yun maghisgot anak si Joey. Aron may kagawasan pa kung kakita og lain, uy. Pag sure, uy. Sa imong sitwasyon nun, na lima ni imong anak, magkauna-huna ka pa anak. Oh, kaya nga naman, may kagawasan pa ko, uy. Dili pa gud mi kasado. Wa pa ko magapos anang Joey. Maong gawas nun pa kung makakita og lain nga ako ikasabot. Og makasabot sa akong sitwasyon. Lin! Wa na sa'y bugas. Paita ba yaan yung kayong tanga, uy? Wa na ba si Joey din sa bahay? Asa nam sad ka to? Kauhaw na ba yaan yung panampit sa mga ginikanan, uy? Asa man may ini og longagon ron? Ay, salamat. Basig si Joey na. Uy, numero raman. Hello? Hello, Lynn. Oh, kinsan eh? Wa ka na magkailan ako? Si Dario. Oh, ang akong ex. Unsa may ato, di ay. Nahibaw lagi ka sa akong cell number. Sorry ha. Nga, may diretso lang kong tawag. Kay pasin huwag magpaila kung daan ni mo sa text. Tingaling-dili ko ni mo replyan ba? Paong, maining tawagan kang diretso. Karo di ka makabaliban. Di lagi kang number na ko. Ni Mercy. Ang atong bridge sa una sa Uyabata. Unsa? Ay, ayaw lang ko kasuko. Merce, ako sa gawin mugos niya nga manghayo kong number ni mo. Eh, gusto ko makikita ni mo. Unsa? Ugalang sa unsa pa, Dario. Kao na. Mga paborito gina ni mong akong gi-order. Nga naman ni Dar. Pasabta ko kung nga nun kikita pa ka na ko. Kuan, gisultihan kong ni Mercy bahin sa inyong sitwasyon karon sa amahan sa imong mga anak. Og naluoy ko ni Mulin. Og ulitaw pa ko karon. Wa ko'y asawa nga mugukod kung pananglit man. Hatagan ko ni mong laing kayon. Nga mahimong kita. Og adam kong dawaton ang lima ni mo ka mga anak. Dario. Diyang may nipasalig na ako nga anda mga mahan sa akong lima ka mga anak o nakailasad ka ay kundaan inyo niya kay responsable sad siya, wa na ko magduha-duha pa. Nakasagid ko sa una kong kaipon. Hangtod nga nakadesisyon ko nga biyaan ang amahan sa akong mga anak. Nilayas ko sa among kaugalingon da ang lima ko ka mga anak. Og ni kuyog, og ni tipon ko sa akong kanhing uyab, uban sa akong mga anak. Og wa ko magmahay, kay buutan og responsable si Dario. Makasabot siya sa akong mga panginahanglan, og sa mga panginahanglan sa mga bata. Gani, nanambok ang mga bata. Nitabang sad siya og pagdisiplina sa akong mga anak. Apan dihang nahibawaan kini sa ginikanan ni Joey, nasuko kini og gikiha ko numi. Unya, unsay ikiha? Oh, ikiha mo namo sa bag-o ni mong kaipon tungod kay gidagmalan ninyo ang mga bata. Unsa? Gidagmalan ba, oy? Hapak ra to, oy. Wa mo gani kalagom sa panit sa bata. Hapak ra, gidisiplina ra. Bae, disiplina gud taon. Why ka tungod nga mo dapat nang imong laki sa akong mga pag-umangkon? Kay laki mo lang siya. Oh. Dili siya igbahong paryente sa akong mga pag-umangkon. Mas kami ang may katungod nga mo disiplina sa mga bata. Kay gawas nga anak na sila sa akong igsuon. Kami sa akong mga ginikanan ang nagpakaon anak nila kaniadto. Dihang kamu pa'y nag-ipon sa akong manghod. Namoyboy ka ba? Mao man ay tinuo, di ba? Kami ang nagpakaon anang mga bata sa una. Maong mas may katungod ning mo disiplina sa mga bata kaysa imong laki. Kay ngano di ay? Wasa di ay makapakaon ang akong laki anang mga bata? Nga imbis nga pasalamatan ninyo siya nga mo inisaw sa responsibilidad unta sa imong manghod, inyo na noong ikiha? Oh, abas na!
mo na mo aron makuha na mo ang akong mga pag-umangkon. Unsa? Kuhaon ninyo ang akong mga anak? Ha! Magkamatay yun yata ninyo kung buhato na ninyo. Unsa? Unsa yatong buhaton ini Dar? Basi kuhaon gid nila ang akong mga anak. Ayaw ka balaka. Dili ka na sila makakuha anak. Kay mga gagmay pa bina sila. Noybi anyos pa ang kamagwangan, di ba? Huwag di masana anak ni Joy, di ba? Uni ang sunod, 7 years old na, paubos. Ikaw pa nga inahan ang angay nga magmatuto ni anak. Pero ikihamang kunutan nila, labi na ikaw. Nakadot na to ang ilang kihaw eh. Kaya wala sila igong ebidensya nga gidagmalan ko ang usan ninyo ka anak. Paong ay kabala ka anak. Makikita ko ni Joey. Kunsa? Para sa unsa man? Para hangyoon ko. Nga dili ipakuha ang akong mga anak. Dili ko mabuhi kunwa ang akong mga anak, Dario. Dili! Sa panagbuwag na mo sa akong unang kaipon, nagkasabot mi nga ang among relasyon sa usag-usa isip na lang mga ginikanan sa among mga anak. Ug nga, wa na mi hilabdanay. Wa man unta kayo maglangas ang amahan sa akong mga anak. Ang kining iyang mga ginikanan ug magguwang niya ang nagsigi og samok nako bahin sa mga bata nga gusto nilang kuhaon. Ang akong mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. May katungod ba ang pamilya sa una kong kaipon ilabi na ang iyang magguwang nga nangusog nga mukuha gyud sa mga bata? Ang akong mga anak nag-edad og 9 anyos, 7, 5 og usa ka tuig og 8 ka buwan. Ikaduha pangutana, nakabalita sila nga gidagmalan kuno sa akong kaipon karon ang usa ko ka anak maong ilan ning kuhaon. Makaduot ba namo ang maong kiha nga wa man sila ebidensya? Hapak ramang gudto para disiplina sa akong anak. Og wa man sad namo pasagdi ang mga bata. Ikatulong pangutana, dili mi kasado sa una kong kaipon nga amahan sa akong mga anak. Makakiha bagud siya nako nga may lain ako karong kaipon? Unsa kadako ang iyang katungod sa among mga anak? Ikaupat nga pangutana, unsay angay kong buhaton aron dili na sila kapanghilabot nako og sa akong mga anak? Kay gisamukan na gyud kaay ko ani nila. Angay ko ba silang ipatawag sa barangay aron maghusay mi? Ikalima ug katapusang pangutana, kung mamugusab sila o kuha sa akong mga anak, pwede ba nga sumbalikon ko sila o kiha? Makapangayo ba ko o protection gikan sa barangay alang nako o sa akong mga anak? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban. Ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra, although naginusara sa ako karong adlawa tungod sa social distancing, mga sukintig paminaw. Kami mohatag hapon ninyo og tambag, no? Matag-ingon aning orasa. And of course, tungod kay ako usa ka abogada, punto legal, ako ang ihatag ninyo nga mga tubag sa inyong mga pangutana. Pwede sad anang mga emotional, mga behavioral na itong problema, mga family problems, problema sa ato ang mga relasyon, ato ang personal nga mga problema, pwede gid kayo na ninyo ipadala inyohang mga suwat din rin ako, and I will be very happy to answer all of them for you. Ato ang pamaagi kung saan na ito pagpadala, natay email address nga suliran_612@yahoo.com. Nasa tay Facebook account nga kini ang akong Suliran Official Writers page. Pwede sad nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Daghan kaayong nagsige lang gihapon og greet nato sa ato ang kini ang akong Suliran Official Writers page, ug magpasalamat mi ninyo tanan sa inyong mga comments ug inyong mga greetings, but most of all magpasalamat ta sa ato ang mga sukintig paminaw. Kinsa, sa pipila nagyud ka tuig, solid o pirmi gyud gihapon maminaw sa ato ang programa, labi na karon nga work from home, lockdown,
Naapata sa balay or hadlok na gid siguro ta mo gawas sa ato ang mga panimalay. Aw, maminaw lang tas ato ang radyo mataking unarong orasa. Naagi ni ang ato ang programa, akong tingog or kan Dr. Obra gining inyohang mapaminaw. Og dili ra mo malingaw sa mga drama nga inyohang mapaminaw or mapamati mga sukintig paminaw. Naapod tay mga tubag sa mga pangutana sa ato ang letter sender nga naghinaot mi nga makatabang pud dili ra nila but asta pod ninyo mga sukintig maminaw nga naminaw nato karong adlawa og sa mga matag adlaw. Dakan pamanggid kayong walay klase no mga sukintig maminaw kaning mga batan-o nato. Hinaot unta nga nagpahimusta sa ato ang bakasyon sa ato ang panahon nga nitabang barunta sa ato ang mama, sa ato ang papa pagpangluto, pagpanghipos, pagpanghinlo. Maski na lang sa ato ang kwarto, sa ato ang kama, sa ato ang sofa, bubo barog tanom, kanang mga inanang ginagmayng butang kay para po na exercise. Ako dire, kay sarado mang korte, o walay letter sender ng hataganan, o tambag. Ako, malingaw mo ko sa akong mga tanom, na yung mga indoor plant dire, ano, sige ko grip plant, balhin spaso, putol, kuhas mga dahon nga laya. No, lingaw baya pod kanang tanom nga usahay awtan aw putag mga news pod TV, mga K-drama, aw malingaw pod ta ana pero luto pod ta ginagmay so daghan gyud no. So I do hope nga fruitful pod ang ato ang quarantine. Dili lang pod ta nagsigigigda din hagtihay ag no. Daghan gyud kaayong pwede gamiton and of course kung napas Dr. Obra de karon mo agree gyud to siya nako nga kanang wellness na to, no? Mag-exercise ta. Daghan po din ang mga nag-skipping rope, no? Ako di ko anak eh. Nasilo maning ako, na-slide man ko, unya. Naman ni problema akong tuhod, so di tangkay ko kaambak. Aw. Sayo-sayo, ginagmay, Zumba, na may mga daghan nga, walk at home, Zumba online, nga pwede, no? Din has YouTube, nga pwede na to matanaw o masunod, aw, kana, pwede na, unya. Kanang, kuan manggod ni, labaw na karon nga, ang problema ba sa COVID mahadlok ta wa ta kibaw no kay tungod kay wa pay kaayuhan na problema ta sa ato ang trabaho base nang uban din ha medyo nakuaan og sweldo wa tay mga kuna-una wa ta kibaw no asa man sita kuna-una asa ta kuha para sunod konsumo no anxious lisod pud igawas mahadlok sad ta daghang mga palitunon pero nagmatngon ta so usahay makaapektar na sa ato ang mental health. Tinuod yun na. So, munang kinahanglan yun ta mubuhat o mga butang that will keep us busy. Exercise, basag libro. Ang uba, nalingaw o gluto. Nagnegusyo pag yun, no? Malingaw taana. Ako ma, like I said, ako nananom ko. Kay di po na times nga dili po busy. Or nagi times nga I just need it, no? Para ritual, mental health po na to. So do what you can to take care also, not just of your physical health, but also of your mental health. And again, nag-remind yun ko ani nga to sa ato ang Facebook page. Magsige lang gihapon ko, remind ninyo tanan mga sukinting paminaw. Bahala pa kung sa inyohang lugar, GCQ na mo, or General Community Quarantine, or dool-dool na gudmog new normal, modified General Community Quarantine na mo, or sama sa Cebu City, Enhanced Community Quarantine, maskig asa mo, palihog lang. Let us all be responsible aning pandemic and atong huna-hunaon nga kada gawas na to, posible nga matakdan ta, posible sad nga makatakod ta. Unsaon man na to pagpugong, sayon kaayo. Una, mag-face mask gyud ta. Ikaduha, proper hygiene. Magsigi gyud tag panghugas sa ato ang kamot regularly, di ta mo patakag hikap, isanitize po nato ato ang mga kuptan, labi nang kanang mga cellphone, yawi sa ato ang sakyanan o bag, no? Unya, magdasad tag alcohol para magsanitize ta. Ikatulo, social distancing. Ikaupat, kung di ta kinahanglan mo gawas, kay wa tay tuyo, no? Di gyud unta sa tamo gawas og mo kumpiyansa. Sunod, iniguli na to. Kinahanglan, manaktak jud ta, no? Kung mahimo,
ang atuang mga sanina ibilin sa gawas, maligo dayon, manghugas dayon, kay wata ka para mabilin sa gawas ug di nato madala ang kagaw kanang gitawag natog COVID. Okay? Og punto legal ta karong adlaw, mga sukintig paminaw, ang atuang letter sender atong tawgon nga sa pangan nga si Len, oy parihamig angga ani niya. Si Len, mao yato ang letter sender karong adlaw o gipadani niya sa ato ang kiniyang akong suliran official writer's page. Lima ang anak ni Len. Ang kamagwangan ni ini anak niyang daan dihang gipaangkan siya og ang upat niya na sa iyahang unang kaipon apa niabot og upat ang ilahang anak nga wala kunoy gugma sa ilang pagpuyo, unsa man diig na nganong nakaupat man mo. Libog ta. Sige lang sila og away. Irresponsable ang ihang kaipon. Magsigilag salig sa ihang ginikanan. Maong dihang may nakita siyang laing laki nga nakadawat niya nga may lima siya kaanak. Nikuyog siyag dala ang lima niya kaanak. Nagkasabot naman unta sila sa iyahang unang kaipon bahin sa mga bata apan. Ang inahan sa unang kaipon ug ang iyaan sa bata ang gustong mubawi sa mga bata gikan niya ug karon nagsamok-samok na kini niya aron pagkuha sa iyang mga anak. Bilib sa guaning Len ka colorful sa imong love life day. Murag. May pakaday, di ba? Speaking of, hello, di ay, ako sang i-greet before kumutubag sa mga pangutana ni Len. Hello, kang Mr. Ramon Sia, o sa iyang family din ha, sa Lapu-Lapu City. Hi, Ramon. Thank you for listening. Unang pangutana ni Len. May katungod ba ang pamilya sa una kong kaipon ilabi na ang iyahang maguwangan ng usog na mukuha sa akong mga anak? Akong mga anak nag-edad og 9, 7, 5, 1 og 8 months. Wow. Ka mga bata pa ani no? Okay. Well, una dili man ka minyo, di man ka kasado. Therefore, ang kanang imuhang upat ka anak ato nang matawag nga illegitimate nga mga children because they have been born outside of marriage. Lahi ang giingon sa family code kabahin sa kustodiya sa bata. Magdepende kini sa estado sa bata. Ang status sa bata pwedeng legitimate kung natawsod kami niyoon or legitimate as in the case sa mga anak ni Len kay wa man naminyo ang ilahang ginikanan. Kung legitimate pa to, kay naminyo ang ginikanan, joint custody gyud unta. Pero kay illegitimate man ang bata, kay wa man sila naminyo, ang kaninga situation, ang custody, ang balaod nag-ingon nga adto sa mama ang kustodiya sa bata. Therefore, unsa may katungod sa papa, visitorial rights ra gyud na, no? Ang katungod sa papa ngadto sa iyang illegitimate children. Samot na nga sa ato ang drama, murag ang nangayo ang iyaan man, no? Og ang pamilya man dili man gyud actually ang bana. So ang naagi katungod ani is ikaw, ganahan sila makakita, ganahan sila mo bisita o pahangyoa sila tarong, pero di sila ka-insist nga kuhaon nila from you ang mga bata labi na kay minor de edad pa ni. Ikaduhang pangutana, nakabalita sila nga gidagmalan kuno sa akong kaipon. Karon ang usa ko kaanak maong ilaming ikiha. Makadot baka namo ang maungkiha nga wa man sila ebidensya, hapak ramanggod to para disiplina sa akong anak ug wala man sad namo pasagdi ang bata. Kaniba sensitibo kayo ni nga isyu Len ha ug mga sukintig paminaw. I just hope nga wa nini mo say tawag nimo ani gitabunan o gidepensaan o gilabanan ang kaning imong kaipon. I just really hope nga dito seryoso ang pagbunal o paghapak. Isip lang pangamahan nga disiplina ug wa nasakitan o naabuso ang bata. Kay mo warning lang po ko nimo nga kung imuhan ng padayunon na di na nimo badlungon, di na nimo undangon, child abuse gyud ang kaso, ana. Because
ang Republic Act 7610 nag-ingon mangyod na dili na pwede ang kanang gitawag na corporal punishment sa mga bata. Di man gud na parehas nato sa una, kinsaman tong mga pareha nako nganing dako nga kaning tukogs bayabas, walis tingting, ang chinilas, papilion pakog bakos ni daddy. Abi man akog ang nipis nga bakos, dili sakit, masakit man di ay kontras baga. Oh, sunod, ang baga na po datong kwaon. Di na na parihas karon, no? Karong mga panahuna, kanang ingon ana rabanga klase sa disiplina. Sometimes and most often can often even qualify as child abuse. And basin mamiligro niya hinuon mo, nga mawagtangan na hinuon mo custody sa maong bata, no? Tungod kay dili fit mo as parents. So careful lang. Wa ko nag-ingon nga ditinod ang ako alang I hope, no? Nga wa nakalapas, no, sa balaod ang katong pagdisiplina. Ikatulong pangutana, dili ni kasado sa una kong kaipon nga amahan sa akong mga anak. Makakihabag yun siya nako nga may lain ko karong kaipon. Unsa kadako ang iyang katungod sa among anak. Ako na nang natubag and I also said nga visitorial rights ang iyahang pwede. Ikalima o katapusang pangutana, adiliday, ikaupat pa. Unsa kay angay niyang buhaton aron dili makapanghilabot nako ug sa akong mga anak kay gisamukan nagyud ko kaayo ani angay ko ba silang ipatawag sa barangay kung maghusay mi mas maayo siguro kay ang ako apod papa manggod pud na nila no parinti pud na sa pamilya atong ilahang papa nga imong kaipon. Tungod lang nga wa mo nagkasinabot, wa pud na nanahunahuman ang inyong relasyon, wa man na maputol ang relasyon sa mga bata ngadto sa ilahang amahan. And like I said, na may katungod katong gitawag na visitorial rights. Para mahusay mo, no, ayaw pud siya didi nga makakita, hatagi pud siya panahon sa mga bata. Pero ingna lang nga di pud na ninyo pwede ikuha labi na nga wa sila basihan sa ilang mga pasangil ug pasaka nimo nga nagdagmalan or nadapatan ang bata. Okay? May pagbarangay lang sa para mahusay mo magpinirmahay mo dito hapsay ang inyuhang sitwasyon. Ikalima ug katapusang pangutana, kung mamugos gyud siya sila ug kuha sa akong anak, pwede bang sumbalikon ko sila kiha? Makapangayo ba ko protection gikan sa barangay? Alang na ko sa akong mga anak. Of course, kung di good gani mo magkasinabot, sa mukon ka, pangayo na lag barangay protection order. Kay kanang barangay protection order, no, although 10 days ra na, at least, no, in the meantime, nga magkasabot mo, pwede. Ug dili gani good, pangayo na lag permanent protection order nga to sa korte. Murama na sa nature of a restraining order nga dili na gyud sila makaduol, makatawag, makasamok ninyo para hapsay. Pero I do hope, no, nga kaning butanga ba gamay kaayo siya and mas maayo man sa gyud sa bata, no, nga makailapod siya sa pamilya sa ilahang sa iyahang amahan sa mga bata, no. So I do hope nga magkasabot mo. Mumbito na akong ingon nga lisod kayo, no, usahay ang sitwasyon nga ang mga bata ang maangin sa mga problema sa dagko. Pero I do hope na siya sa situation ni mo, Len, mahusay na ni mo, no? Kay di man. And I hope also, Len, nga last na ni mo ni imong kaipon, ha? Swerte na kay kang gidawat ka nga lima na kabuk. So I hope giayon na ni mong pili mo ang kaipon. No nga, dili pasakitan po imong mga bata. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlawa, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.